We should always allow ourselves to be closer to the source of goodness. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mga anak sa Dios, kinini na usab si Padre Charles Agustin Culi, nagdapit kaninyo nining pamalandong sa pulong sa Dios. Karong adlaw mga igsoon gihandong sa simbahan si San Joaquin ug Santa Ana, mga ginikanan sa Bulahang Birhen Maria. Nining atong pagpamalandong sa pulong sa Dios, ilakip ta sa ato ang mga pag-ampo, ang atong mga ginikanan nga sa hataas nga panahon maoy nagsapupo, nagalima ug nagatiman kanato. Ngadto sa tanang mga ginikanan, among mga pag-ampo alang kaninyong tanan. Mga igsuon, kon atong tan-awon ang kahimtang sa kalibutan karon, dili na nato mailhan dayon unsay tinuod ug unsay dili. Dili na nato mailhan dayon ang maayo gikan sa bati. Tinuod gyud ang giingon ni San Agustin sa Hippo nga diha sa kalibutan anaa ang puwersa sa maayo ug ang puwersa sa dautan. Makapangutana siguro ta, diin man gikan ang dautan? Kay sayod man ta nga ang maayo gikan gyud sa Ginoo. Of course, ang dautan gikan gyud sa kaaway sa Ginoo. Ang kaaway sa Ginoo maoy nagsabod sa maong mga binhi sa kadautan dinhi sa kalibutan. Pamasin nga ang mga maayo nga buhat sa Ginoo matakdan. Mao kini ang trabaho sa dautan, mga igsoon. Dauton, libugon ang mga katawhan aron siya magmadaugon ug magmalampuson. Gani, makaingon ta nga sa atong panahon karon, nagsugod na nga nagmalampuson ang dautan tungod kay daghang higayon nga kita nga mga tao ngamugna unta sa kaayo sa Ginoo, natakdan hinuon sa buhat sa dautan o demonyo. Busa, unsa may hagit nini alang kanato? The challenge is this, that we should always allow ourselves to be closer to the source of goodness. Let us allow ourselves to be influenced by Christian values aron dili dayon mahulog sa kalautan. Sa laing bahin mga igsoon, gipahinumduman ang sab kita sa kaayo o sa lapad nga pasensya sa Ginoo. Tungod kay ang mga sagbot nga anaa sa atong palibot, posible nga anaa sa atong mga panimalay ug anaa sa atong tagsa-tagsang mga kasing-kasing, posible man unta nga ibton ug ilabay sa makagagahom apan tan-awa ra gihatagan og kahigayunan nga mausab ug manguhay. Busa igsuon, sanglit kay gihatagan man kita kahigayunan nga magpadayon sa pagtubo dinhi sa kalibutan atong paningkamutan nga mahimo tang mga maayong binhi alang sa uban ug dili unta maoy hinungdan sa kadautan sa uban. Aron dili ang mga maayo maoy matakdan sa mga dautan, kun dili ang mga dautan unta maoy matakdan sa mga maayo o binuhatan. Pangutana karon, kinsay natakdan? Ikaw nga maayo o siya nga dautan?